everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ang bag. Unsa naman sa dinadiskubrihan ni Yvonne? Kinalamat ako ni gikan kang Arnel. Ang sayang inahan. Dili mahimong mosamot ang stress sa iyang inahan kung may baho siyang cool girl si Lily. Wala lain. Mubiya ko din eh. Mubiya ko sa kinabuhi ni Arnel. Mauna giniilhanan. Nga kinahanglan mubiyan ako din eh. Dili mahimong magkagubot sila tungod sa tinuod ng pagkatao ni Lily. Goodbye, Arnel. Nga naman sad ko eh. Nga nung gisakitan makumayos na hitabo. Minampos agad si Yvonne sa pagtangtang na ako sa kinabuhi ni Arnel. Pero kinalalikon ko. Dili ko magpadasa kong kipati. Talia, itikang ang imo tilday. Kailangan na magpalayo kay ni Dapita. Oh, maayo kay nabutos ka na. Doon na pag-inaay kay kasing-kasing, Lily. Husto na si imo sakit ka sinultihan, Yvonne. May mo ba? Matuman ang imo gusto. Papalayo na ko sa kinabuhi ni Arnel. Kana, gyud. Og ayaw nagpanawag niya. Ayaw ka bala ka, Yvonne. Dili ko ipamugos ang akong kaugalingon kang Arnel. Okay na. Midaog na ka. Imo na si Arnel. Kay ako man gyud bitaw siya. Dili mahimo nga ilugon siya sa usa lang ka call girl nga sama nimo, Lily. Dako ka nang insulto nako, Lily. Busa layas. Layas og ayaw nagpakita kang Arnel. Kay mo layas naman bitaw ko. Ikaw na'y bahala nila. Pero tambag lang, Yvonne. Ayaw iapil si Mami Corazon si Bukabuang. Ayaw ka bala ka, Lily. Karon nga mulayas ka na. Ampingan ko na ang inahan ni Arnel. Ako na siyang ugangan sa umaabot. Adjust ni mo. Manginaot na lang ko nga dili kang kabaan sa imong gibuhat. Dili mahitabong magabaan ko og sama ni mo kahugaw, Lily. Kay ang pampam nga sama ni angay lang lutan. Karon, ako ka na cute, Arnel. Wa na'y sagabal sa akong gusto ni Arnel. Nilinagid kapungan. Mawanag ko sa kinabuhi ni Arnel. Pero ganun sakit man gid kaayo akong dugan. Sakit gid nga way kabutangan. Miss Lily! Miss Lily, ayaw magnagaw! Bilyo, naday ka diha. Nauli day ka. Nagkabati ko sa nagsulti ni Miss Yvonne. Ha? Nakabati ka? Kung mauna, nahibaw na ka sa... Oo. Nagkabati ko sa gisulti ni Miss Yvonne. Sige pa sa angin mo. Pero, murag di ba ko makatuwi ni Miss? Kining, ayaw paglakaw nga, dili may baw siya si Arnel. Bilyo, dili mahimong maabtan ko ni Arnel din eh. Kinala makabiya ko din eh. Samtang dili pa sila mabalik. Kung mauna, tinuod gid ang pasangin ni Miss Yvonne mo. Ay nagkalain ha, pero tinuod ba gid nga pampam ka? Bilyo, mahimo ba? Ayun ako pagutan na, ana. Kung mauna, tinuod gid eh. Diyan na ka, Bilyo. Babay na lang ni mo. Lily, giunsa ka manggin sa itong amahan. Nga nung misugot man siyang musawom ka sa lapo.
makita ni kita. Kinahanglan sultihan ko din mo sa tanan. Asa man ko ini paingon karon. Bahala na. Basubay lang ko sa kalsada. Kay ngit-ngit pa kaayo. May gani ka nakatulog nagbalik sa mama. May gani ka nadadayan ako siya sa ospital. Na-stress gud si mama da. Oh, ay. Sa maning... Si Bilyo maning nanawag. Hello? Bilyo? Hello, Sir Arnel. Oh, Nanawag ko din mo, sir, kay si Miss Lily ba? Namutos og milayas. unsa? Unsa yung milayas? Basta milayas siya, sir. Asa man siya paingon? Unsa may gisakyan ha? Wa siya magsakay, sir. Ambot, basta naglakaw to. Nagbitbit siya bag kay mulayas gid siya. Unsa? Sa imong tanaw? Asa ang iyang direksyon? Sa lungsod, sir. Ako na lang kining dawaton. Nga batigin ang kinabuhi sa kong kaluha. Mao tingaling ibiyaan niya si Arnel. Kinahadlok tingali siyang mahibawan niya niyang trabaho. Nga usa ka call girl. Lili, nganong giguba man imong imong kinabuhi? Unsa nam sa kay nasuod sa otok iyong dalya? Nganong kalit na siya milayas? Karon ka lang yung babayana ka. Imo gyud tingaling giplano ning tanan. Maldita ka na. Traidor ka sama sa imong kaluha. Gikulbaan man kong maayo. Mainom kong tubig. Ops! Oh, Asa ka, Lili? anila din eh. Mainom na kong tubig. Kaya gikulbaan kong maayo. Mano di ay? Gunang kulbaan mo kung kagmayo. Kasi katik-atik ng imong kulba-kulba, ha? Yan nagplano rin kang layas. Di na kaya mo kalayas dong gigil. Kaya ako man na siyang gibantayan. Kaya ka na. Gilaayan ako pundo din eh. O gamot ba? Amot lang, basta kay Tora di dalyang ako huna-huna. Oh, mo nang gikulbaan ka na Lili. Kay basing kung gikulbaan sa pag-imong kaluha. O ba? Kuya, gilay. Oh, inom ang tiyos ng tubig. Ya, Eh, aron balik kasi mong kwarto. Yung mata rin mo, karuhan. wala ko ha, kaya masaya kong lakaw. Doon ako ipikita ang tao. Huwag ka mong duha. Lagi yung paglakaw, ha? Duha man may kabo. Apil day ko sa di makalakaw. Oh, apel ka, tiyo. Ita, oy. Apel ka. Ay. Kung ay yung traidor, ha? Hina, patay ka ba ako? Uy, Mamusil na ba ko ron? Trigger! ike. May tababsan ni si Arnel si Miss Lily. Bahala na lang, ha? Di ka magsapas ko na batin lang Miss Yvonne o Miss Lily. Magpabulbungo lang ko ini. Oh, Belyo? Oh. Ni aday ka? Ni abita ko, Miss Yvonne. Gipapawali ko na si Arnel kay gipasusi ang iyang asawa. Unya? Nganong ni amang kadinis kawas? Ug murag doon namang kay gilantaw. Si Miss Lily akong gilantaw, Miss Yvonne. Nabalaka ko niya kay milayas man. Aon sa man? Nagkakita mo si Lily din, he? Oh, milayas man siya, Miss Yvonne. Giyon sa man siya nimo, Miss Yvonne. Belyo. Sorry na lang nga kinahanglang mulayas gid si Lily. Tungod kay hugaw siya. Kuyaw kayo kung matakdan patag AIDS niya. Ha? Doon ako'y sekreto nga isulti ni mo, Belyo. Maayo nang mahibaw ka kung unsa nga matang sa pagkababay si Lily. Ha? Call girl siya, Belyo. Nagbaligya siya sa iyang pagkababay sa lain-laing lalaki. Mao nga kinahanglang mulaya siya sa kinabuhi ni Arnel. Tangiob na ining bahina sa kalsada. Lagyo naman day kayong pusti sa suga din eh. Pero bahala na.
dili na gyud ko mapugan pa ni Arnel. Kinala mo palayo ko siyang kinabuhi. Aron dili sultihan ni Yvonne ang inahan bahin sa pagka-call girl ni Lily. Oh, may sakinang napaingon din eh. Matago ko. Basin ko si Arnel na... Ay, anak ko, nagkatuban. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!